613-244-3P Farm. Tanan organically grown. 3P Farm. Naa sa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Enjoy. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kidapawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Joy FM Kidapawan, 2 minutos uman milabayang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa aplausa, sayo sa tabuntagon. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Ugmo patulong sa pagsalog sa kahapon, ug sa tughan nga walay naglaylay. O sa kamayong buntag ninyong tanan, dayon ganin sa inyong durumanon ang Tinig ng Bayan, ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala, karong adlaw nga Webes? Petsa 17 ng buwan sa Hunyo, tuig 2021. Ito si Tinig 43, Jan Andro, tabugok mag-uban kita, gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa 40 ka mga barangay ning Dakbayan sa Kinabawan. O galakip na sa atong mga sigbit na kalungsuran, ha? O sa kamayong bundag ninyong tanan. O gaingon man sa mga rehiyong mabot sa atong pagsibya karong buntaga. O sa kamayong bundag ninyo, ha? O happy celebration sa mga nag-birthday karon. O gadunay celebration mga anniversary ba? Anniversary sa ilahang kasal, ilang panag-uyab. Happy celebrations kaninyo. Sa ato mga kaigsunan karong mga mamumo, mga mag-uuma, mga drivers na to karon, ha, sa yung may bugdaw sa Kabuntagon. Kaya pag-abaga ang pasahero pag oras sa ating gawas sa kuan, gining ating sud. Sa trabaho, buntag sa'yo, kadaghan pong mamalingki. Morang daghan pong gabiyaya. Mayang buntag kaninyo. Oras sa Pilipinas, 5 minutos na human milabay, ang alas 5 sa buntag. Oy, sa Brua family day kay Patricio Brua. Oo. Loyalista ka ini, nagpaminaw. Dahil salamat ha, sa inyong pagpaminaw. Huwag lakip na sa itong mga kaisunan din na sa may barangay New Caridad sa may Tulunan, North Carabado. Mayang bunda ka ninyo. 5 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Dayon, gani sa inyong tulumanon at ang mga detalye ining atong mga headlines karong buntag. Ha? Headlines. Sa atong balitang lokal at ang mga detalye ini. Bicycle driver gilutang patay sa wamailhing suspect Dinhis sa Kinabawan City. Samtang ulitao sikop sa bypass operation Dinhis Dakbayan. Samtang laing duha katao sikop gihapon tungod sa pagpayuhot nining illegal nga droga sa managlahing munisipyo Dinhis sa probinsya. Samtang sa atong balitang probinsyal, 2 million peso nga suspected shabu na kumpiska sa usa ka high value target dito sa Cagayan de Oro City. Samtang 5 ka drug suspects sa sikop sa drug bypass operation dito sa probinsya Maguindanao. Samtang dito gihapon sa rehiyon sa Barm, 55,000 nga vaccine gihatag karon sa tulo ka priority group sa dito sa nasambit nga rehiyon. Sa atong balitang nasyonal. Oy, hirit ni Napoles nga makagawa sa bilangguan gibasura sa Supreme Court. Samtang ubang detalye sa atong balitang nasyonal, ha? 1 million dose sa Sinovac vaccine gipanagtag na sa DOH. Headline. Sa atong balitang international. Headline.
Russian President Putin giya daig si Biden human ang gihimong panagpulong. Headline. Samtang US plano nga mo dugang pagpalit og 200 million doses sa Moderna COVID-19 na vaccine. Headline. Kanag-uban pang mga balita unya sa atong pagpadayon nganhi lamang sa inyong tulumanon hangad una sa inyong orasan. Masig late na inyong orasan, malate unya mo. 7 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Binahan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Magsarap siya kasi maganda yung ano ko siya, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos hindi ako nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 10 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Sa atong pagpadayon kanhi sa inyong tulumanon sa mga detalye sa atong mga taho karong buntaga. Sa atong balitang internasyonal. Oy, mayong buntag dahil sa Alejaga family ha. Diha sa may Mlang North Cotabato kay Chrisley Joy and kay Ate Virginia. Oh, mayong buntag ninyo ha. And kay Febs. Oo. Oh. 11 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag sa mga detalye ug tudling sa atong mga balita karong buntaga. Gikatag nang mopalit karon ang US og nasa 20 million doses sa COVID-19 vaccine nga hinimo sa kampanyang o kumpanyang Moderna. Matod sa Moderna nga nakib nga pagpaliton na sa US ang experimental shot nga kasamtangan nilang ginahimo. Tungod sa naasoy nga ihapa, maabot ang matod pa sa 500 million doses ang na-order na sa US gikan kanila. Ang maong mga bakuna pwedeng pagagamiton alang sa mga bata nga mahatagan sa booster shots. Natumbuan sa Agosto tuig 2020 dihang ni Perma sa abot sa $1.53 billion nga kontrata ang US government sa Moderna alang sa 100 million vaccine doses. Nahatagan usaba sa emergency use ang Moderna ngadto sa US.
na pwede na kining paggamiton sa nagpanoigon 12 hangtod 17 anyos. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:12 ang atong oras. Sa laing bahin na nasa Kensi Katawo ang namatay human ang pagpangatake sa suicide bomber dito sa Mogadishu sa nasod sa Somalia. Naitabo ang pagpabusigan gawa sa Army Camp kung asa ginpatigayon ang recruitment sa mga sundalo. Sa laing bahin, nagpanigayon og airstrike ang Israeli military sa Gaza Strip. Ang naasoy nga lakang lakip kuno sa pagtubag sa gilunsad usaba nga incendiary balloon sa gikan sa Gaza nga nakahatag og sunog dito sa Israel. Kadaghanan sa mga kabalayan nga nangasunog ditong dabita sa may Khan Yunis. Ang nasambit nga airstrike ang unang higayon uman ang paghunong sa 11 kaadlaw nga hitabong pagpinalitay og mga raket sa duha ka mga parties dito mismo sa Gaza Strip. Alas 5:13 ang atong oras. Sa laing bahin og dugang tudling sa atong taho karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Muabot matod pa sa 28 ka mga eroplano nga pang giyera sa China ang gipalupad sa air defense zone dito sa nasod Taiwan. Matod sa Defense Ministry sa Taiwan nga pulos mga fighters og nuclear capable bombers ang nakitang galupad dito sa air defense identification zone na nga sakop nila. Mia duol matod pa dito sa Pratas Island ingon man sa may southern part sa Taiwan ang nasampit nga mga eroplano. Naitabo ang insidente human na nagpadayag ang North Atlantic Treaty Administration nga ilang atbangan ang kapasidad sa nasod China. Dili lamang kini ang unang higayon na dihang daw manulong na nganha sa kadagatang sakop sa Taiwan ang naasoing nasod. Tungod nga na itong buwan sa Enero, adunay 15 ka mga aeroplanong pang-giyera sa China ang nisod usab sa air defense zone, samtang na itong buwan sa Abril, 25 usab ka mga fighter jets ang gipalawiga sa China ngadto sa kadagatan sa Taiwan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:14 ang atong oras, samtang gidaig ni Russian President Vladimir Putin si US President Joe Biden. Matod ang Russian President, matod sa Russian President kinanahimong constructive o well-balanced ang US counterpart atul sa ilang panag-istorya. Sa upat ka oras nga panaghisgot sa duha ka mga partido dito sa Geneva, Switzerland. Milibot matod pa sa hisgutan ng nuclear arms control o cyber attacks sa ang hisgutan na sa duha ka mga nasod. Sa gimong press conference, gikan ni Putin nga gikan mismo sa US ang mga gakahitabong cyber attacks sa Russia. Nagauyon matod pa ang duha ka mga leader nga pabalikon ang mga ambassadors nila nga gipapahawa tungod sa lain-laing aligasyon sama na lamang sa pagpangilabot sa Russia o pagpangilabot sa Russia nga nasa US elections. Gihatagag pagtatausab nila ang nahimong kasinatian ni Russian opposition leader Alexei Navalny nga angay matod pa nga mahatagan usab og silot tungod sa pagbaliwala kuno sa mga balaod nga nagtunhay dito sa ilang nasod. Kainom dumang giya gidagan sa bay tambalanan siya Navalny human usab nga naglain ang lawas nini human nga nakakaon og pagkaon nga posibleng aduna kunoy nga posibleng gikan kuno sa Russia na military og adunay gisagol kini nga hilo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:16 ang atong oras, hisgutanan una kitang pagpanguma. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. May buntag, sir. Ako dahil si Provida. May pangutana lang ko sa akong mga tanong. Kung sa'y solusyon aning akong mga tanong nga mga para aning maesun sa imong ikatabang sa kuwa. Daghang mananap diri. Mga bilaga. Number one yun na diri. Rat campaign ta. If ever usual na kung maggawas ang rat infestation, kung padulong ta, kung taginit,
Magawas na sila kaya wala naman na sila kaunon dito sa ilahang habitat. Magawas na sila, peste na dahil na sila, tato ang rice and corn specifically. May zinc phosphide tayong na libre ginabigay ng government. Concerted efforts sa lahat ng mga farmers, mag-baiting tayo, mag-rat campaign tayo. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmary Espejo, ang City Agriculturist ng Kidapawan. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Alas 5.17 ang atong oras. Kaduang langkob sa atong mga balidang international karong puntaga. Sa atong pagbalik mga balidang nasyonal, atong ikayagyag ganinyo human namang ining bibila sa atong mga pahinumdom. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko, pag-iramdam ko, gumagaan. Tapos gano'n ang talk sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, 19 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang nasyonal garong buntaga, gihagit karon sa mga opposition senators ang administrasyong Duterte nga mangita og makighiusa nga nasa gikasang investigasyon karon sa International Criminal Court na kalambigit sa drug war on drugs sa national government. Kana ang parehong nanahimong pamahayag ni Senadora Risa Hontiveros og Leila De Lima. Umanusab nga gihirit ni outgoing ICC prosecutor Fato Bensouda ang subling investigasyon sa war on drugs sa dinhi sa nasod Pilipinas. Matod kang Hontiveros, angay matod pang atubangon sa gobyerno ang mga law enforcement units. Tungod matod pa nga ang tibo kalibutan ang nasayod gayod sa kampanya kontra illegal nga droga dinhi sa Pilipinas. Angay mahatagan kuno og hustisya ang nanahimong biktima sa war on drugs sama na lamang nila Kian de los Santos nga nagserbing collateral damage sa administrasyon. Alang usab kang De Lima, habid na matud pang matapos ang malipayong adlaw ni Presidente Duterte, hinungdan nga mag-ampo na kuno kini. Tungod nga iyang pag-aatubangon na gayod ang rehas sa bilangguan kun mulungtad na ang imbestigasyon sa ICC kalambigit sa war on drugs. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:21, walay nakitang irregularidad ang minorya sa Senado kalambigit sa pagpamalit og bakuna sa gobyerno kontra COVID-19. Kini ang nanahimong pamahayag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon. Kung ang nanahimong batayan sa niini mao ang gisumiter nga presyo. Og presyohan niini pinaagi kang Finance Secretary Carlos Dominguez og Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa pagdungog sa Senate Committee of the Whole. Gikanayon ni Dominguez nga anaa sa 300 hangtod 1,300 pesos ang bawat ang matag dose sa bakuna depende sa brand niini.
butang sigun ni Drilon nga nagatugma usaba sa iyang gihimong pagtuki o pagsusi kilang bigid sa presyohan sa mga bakunang ginabaligya karon sa tibuok kalibutan. Inungdan nga nagpasya o nagdesisyon si Drilon nga iatras na lamang ang iyang ginadusong executive session sa Senado aron nga di na malangan pa ang pagpamalit og bakuna alang sa katawhan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:22 sang atong oras, gibasura sa Supreme Court o Korte Suprema ang hangyo sa gibansagang pork barrel scam queen nga si Janet Lima Napoles para makagawa sa gikan sa Women's Correctional dito sa Mandaluyong City. Sigon sa Supreme Court, adunay hukom na sa pagkakulong nga di mulagpas sa unom katuig siya o sa di mulagpas sa unom katuig si Napoles sinungdan nga dili kini mamahimong makapiansa. Una ni gihirit sa negosyante nga makagawas sa isip humanitarian consideration kuno. Sigon sa kampo ni Napoles nga diabetic siya o glantada sa posibleng pagtakod nining sakit nga COVID-19 samtang anaa sa bilangguan. Para sa mga maestrado, bisan nga adunay sakit si Napoles, dili paghihapon kini mamahimong igong rason. Aron nga mahatagan siya sa provisional liberty. Si Janet ang gikan ayong anaa sa likod ng mga peking non-government organization nga gipondohan sa pork barrel gikan sa kanhi. O gabisan ang uban, kasamtangan pa karon nga mga magbabalaod. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 5:23 ang atong oras. Nagalaong karon ang pipila ka mga senador nga luwagan sa Interagency Task Force kon IATF ang ginapatuman karon nga protocols alang sa mga fully vaccinated nga overseas Filipino workers kon OFWs nga muli din sa nasod Pilipinas. Kini ang parehong nanahimong pamahayag ni Senate President Vicente Soto III o Senator Panfilo Lacson. Uman nga gipaabot ganila ang pipila ka mga hangyo sa mga OFWs. Sigon ni Lacson nga dako ang iyang pagsalingan ha sa IATF nga pagadunggon ang hangyo sa OFWs aron nga malikayan na ang protocols og taas nga panahong mag-inusa gihapon bisan nga ania na sa ilang yutang natawhan. Una nang nihangyo si Soto sa IATF alang sa usa ka pag-dialogo sa mga kaubanan sa OFW so gingon man mga miyembro sa IATF aron usab nga dili nila mabatyagan ang diskriminasyon dinhi mismo sa ilang nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas sa 24 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Ano nang siron kini nga mga nagunang presyo karon o presyo karon sa mga nagunang palaliton din sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Atong duwato ng signal gikan din ha sa may Mega Market ning Dakbayan. Ana sa linya si Tinagsyate Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. May buntag sa karon atong siron ang presyo sa prutas dinhi sa Kinabawan City Public Market sa mga nagaplano magpalit og prutas. Ang apple nasa 10 pesos ang isa, na itagbayng 5 pesos ang isa, napoy taga 35 pesos ang isa. Ang orange na tag 35 pesos ang isa, pwede tatlong 100. Ang watermelon nasa 25 pesos ang kilo, ang grapes nasa 300 pesos ang kilo. Ang tundan mukabat sa 40-50 pesos ang kilo, depende. Ang papaya murado nasa 40 pesos ang kilo, ang sulop nasa 30 pesos ang kilo, ang Chinese pomelo nasa 70 pesos ang kilo, ang mangga pico nasa 70 pesos ang kilo, ang langka nasa 100 pesos ang kilo, ang pinya nasa 40 pesos ang kilo, ang avocado nasa 40-50 pesos ang kilo, ang melon nasa 60 pesos ang kilo, ang pongka nasa 10 pesos ang isa, ang saging na binangay nasa 40-50 pesos ang kilo, ang melon nasa 50 pesos ang kilo, ang ambassador nasa 80 pesos ang kilo, ang lemon nasa 25 pesos ang kilo. Mukha ng presyo sa prutas din sa Kinabawan City Public Market sa Nadella Store. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan.
Daghang salamat sa kaubang Grace Labagnao Castellano gikan din ha sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Sa atong pagbalik mga balitang probinsyal atong ihatag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Oras alas 5:28 karon na atong ihatag ganinyo ang taho alang sa atong panglawas sa tulganado ni Tinig Do sa Lulu Iluspa. Tinig pangkalusugan, tinig ng bayan. Isa sa pinakaimportante nga parte sa atong lawas mao ang kidney nga maoy musala o molimpyo sa mga sobra natong ginainom o ginakaon. Tinuod ka na mga higala. Mao kung ang tao madaot na ang iyahang kidney, moresulta kini sa komplikasyon. Dali ra kaayo mangita og komplikasyon basta kidney na gani ang maapektuhan. Mao nang UTI, ayaw ninyo pasagdi ka ng inyong UTI kay usa ang komplikasyon ni ana nga magka-kidney gyud mo. Raon niya ang ato ang kidney. Busa ang ngayon nato kini nga ampingan pinaagi sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Healthy diet, inubanan sa regular exercise o healthy lifestyle. Mga higala kining Yaki Herbal Capsule tungod sa nagkalaing-laing mga sagol niini nga mga higanting mga herbal nga giila nga adunay nagkalaing-laing mga sakit nga matabangan niini, mao kana nga gihimo og usa, mao kana ang Yaki Herbal Capsule nga dapat mag-inom kita makatulo sa usa ka adlaw kung wala pa kitay gibati. Apan kun aduna kitay gibati sulod sa usa ka semana, duha sa buntag, duha sa udto ug duha sa apon. Pag naalibyuhan, i-maintain na kana ang katulo sa usa ka adlaw. Kung do na kay problema sa kidney, lisod na kini matambalan apan do na ka pay mahimo. Pinaagi sa pagbag-o sa imuhang lifestyle ug sama sa among ginaingon, ayaw kalimti ang pag-inom og Yaki Herbal Capsule. Ang sambong nga ana sa Yaki Herbal Capsule uban sa galain-laing mga herbal sama sa espirulina, luyang dilaw ug uban pa, tunaon niya ang mga bato sa imuhang kidney. Ang Yaki Herbal Capsule dunay katakos aron limpyuhon ang mga bara sa atong mga dugo. Tunaw niya ang mga cholesterol deposits nga maoy mubara sa flow o pagdaloy sa ato ang dugo. Maokay ni ang sekreto sa mahimsog nga panglawas. Busa kanunaya o batasana gayod ang pag-inom sa Yaki Herbal Capsule matag adlaw kay makatabang gayod kini kaninyo. Ayaw kaninyo itago kung unsa ang resulta niini kaninyo. Suwaye aron mapamatud-an. Mga higala, kung aduna kamoy mga testimonyo, palihog i-text sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat at Tinig Do sa Lulu Eluspa. Oras sa Pilipinas, sa 30 minutos na human milabayang alas 5 sa buntag. Sa atong pagbalik mga laray sa atong balitang probinsyal human lamang ini. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Arong paspas ang patako, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Sweetheart, ready na! Wow!
daw, kasweet ba o? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Tabalo na ko sa imong gustong basagot, sweetheart. Lamining Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! O sige, sweetheart, ikaw po na. Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Tunya, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 32 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa laray sa atong mga balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan. Atong unahon ang tudling sa atong mga taho dinha sa may uluhang bahin sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan. Tinig. Pagkakasuhan karon sa kapulisan o sa PNP, kinambigin sa paglapas sa Dangerous Drugs Act of 2002 ang gikaingong suspected high value target sa piskalya dito sa Cagayan de Oro City karong adlaw. Kini ang nanahimong pamahayag ni Police Regional Office 10 Regional Drug Enforcement Unit Head human nga naaresto nganha sa ilang operasyon ang suspect nga si Alan Fernandez na sa hingkod ang panuigon nga taga Barangay Bugo din gikasa ang anti-drug operation sa Zone 3 Barangay Agusa na dito sa Cagayan de Oro kagabi. Sa nanahimong pamahayag ni Major Alan Onyana nga tulo ka beses nga naaresto si Fernandez tungod gihapon sa pareho nga akusasyon kalambigit nining pagpayuhot sa illegal nga droga nganha sa ilang nga dapit og ingon sa bisan asang kalungsuran nga sakop sa Misamis Oriental. Si Unia ang nakumpiska gikan sa sigon ni Unia ang suspek nakuhaan sa illegal drugs nga abot sa 2.3 million pesos kagabi. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Alas 5.33 ang atong oras. Karon atong siren ng mga panghitabo gikan sa sidlakang bahin sa Mindanao. Atong siren kana gikan sa may Davao Oriental. Nasa linya si Tinig 12 Jeline 7. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Metro 3.1 Milinog, ang Davao Oriental, alas 5.33 sa hapon, kagahapon. Base sa FIVOS, nakita ang sentro sa Mount Linog sa munisipyo sa Governor Generoso nga adunay gilawmon, katawang kilometros o tectonic ang origin niini. Hinuon, walay natalang ang mga danyos o aftershocks hinungdan sa maong pagtayo. Sa tikas bahin, gipasidunggan karon sa konseho sa munisipyo sa Caraguatao Oriental ang komitiba sa health and sanitation, pinaagi sa chairperson niini nga si Gerardo Dumaan Jr. o komitiba sa budget and appropriation na nasa chairmanship ni Consihal Philip Clovis Cano tungod sa pagdaso sa ordinansa nga mahatagan pa og dugang benepisyo ang mga accredited barangay health workers o barangay nutrition scholars sa munisipyo. Lakip sa maong gidoso sa ordinansa ang pagdugang og 200 pesos sa ilang monthly allowance, medical financial assistance, death o burial assistance, loyalty incentives, retirement benefits o paghatag kanila o civil service eligibility o uban pang mga pribilehiyo. Matod pa sa Duhaka Konsihal na nangita o lakang may tungkol sa Estado sa mga BHW o BNS, importante nga mahatagan sila o insakto nga pagdagad tumudako ang ilang kabahin ng tabang sa mga medical frontliners karon sa panahon sa pandemya. Busagi kalipay karon sa mga BHW-BNS sa munisipyo ang maong tabang ulakan kanila tungod kay daghan na usab silang panginahanglan o duwang na pod sa ilang panginabuhian. Sa tikas bahin sa Davao de Oro padayon karon na nakasinati ang probinsya sa Davao de Oro o COVID-19 surge tungod asa na talagini o paspas na pagpaas sa maong kaso sulod lamang sa usa ka bulan. Base sa impormasyon, Abril 29, nakatala ang tibuok probinsya og 92 ka mga aktibong kaso sa COVID-19. Kahuman sa kapin usag bulan, usag tuwang bulan, June 15, 2021, ana-ana sa 534 ang aktibong kaso o 480% increase ikan sa unang datos nga natala sa munisipyo sa probinsya kaniadtong Abril. Busa usab maghimong countermeasure aron makontrol ang COVID-19 surge ug inaatubang sa probinsya ang pagpailawom sa pipila ka mga purok o barangay niini sa localized enhanced community quarantine o lockdown. Hinuon nga himong epektibo kini sa pagkontrol sa virus
Apan, nagdala sabong negatibong epekto sa mga residente tungod kay kinahanglan ilang kooperasyon pinaagi sa pagpundo sa ilang panimalay. Isip tabang ng apod-apod ang Provincial Local Government Unit sa Davao de Oro kauban ng Municipal Local Government Unit ug walang iwanan packages ayuda para sa mga residente nga napailawom sa lockdown. Sulod sa mga package, ang kilo-kilo nga bugas, mga pagkaon ug uban pang mga importanteng gamit pamdalay. Apil sa mga apektadong purok ug barangay ang hatagan og ayuda gikan sa munisipyo sa Nabunturan, Moncayo ug munisipyo sa Mabini, Davao de Oro. Busa, tumang pahinumdom ang gihatod sa provincial government sa Davao de Oro nga ang pagpakgang sa mga sakit ng COVID-19 dili lamang ang gobyerno apan tungod usab sa kooperasyon sa katawan. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Jeline Siban, gikan sa may Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig. Dugang tudling sa ato mga taho karong buntaga, gikan sa probinsya sa Maguindanao, sikop sa mga otoridad ang 5 ka mga drug suspect na lakib na ang usa ka babae sa ginpatigayong drug bypass operation kagahapong adlawa. Matod kang Director Juvenal Azurin sa Philippine Drug Enforcement Agency, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, nga ang ilang operatiba ang nakakuha sa daghang mga sachet sa suspected shabu gikan sa mga suspita shadow dito sa barangay Pinggiman. Pasado alas 4 kagahapon nga adawa, abot sa 20 grams sa shabu ang nakabalot kini sa lain-laing mga sachet. Ang ilang nakuha nga adunay street value nga 136,000 pesos. Ang mga naresto na ilang sila Michael Ala Hamiron, mga mao ang principal target, ang iyang asawang si Normia Kamsa Ala Salazar, Anton Vasquez Abu, Toby Sultan Gimablang o Jomar Andong Liwa. Ang karon ng mga sospek anaana gipang balhog sa bilangguan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:38 karon atong sayron mga panghitabo gikan sa may Pipalma area dinis probinsya sa North Cotabato. Ana sa linya si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Good morning at maraming salamat. Droga din kami dito sa Pipalma area. Hindi na nakapalag ang isang construction worker matapos itong subaybayan at ikinorner sa pamamagitan ng pagpapadala ng isang pusher buyer magtatanghali kahapon sa isang quarry sa bahagi ng Purok 3, Barangay Muntay sa bayan ng Libungan, Cotabato. Sa ulat na pinalabas ni Police Major Jennifer Amutan, ang hepe ng Libungan Municipal Police Station, nakilala ang suspect na si Filmer Espabo Alcala alias Mermer, 28 anyos, binata at residente ng Purok 6, Barangay Gribuna sa nabanggit na bayan. Nabilhan ng asset itong si Mermer ng isang pakete na naglalaman ng mga tuyong dahon ng marijuana. Yan talaga ang record ng Libungan. Palaging maraming marijuana dyan. At ang 500 pisong by bus money. Inamin ng suspect na sangkot ito sa pagtutulak ng illegal na droga at nagsisisi ito sa kanyang sinapit at sinabing makikipagtulungan ito sa pulisya upang masawatan nga itong negosyo ng droga. At marami kasi dyan ano, na nagtatanim-tanim dahil yan ay mas maraming bahagi sa Libungan na bulubundukin at mga nasa sulok-sulok o remote na area at mahirap mamonitor ano, kung kaya't nagagawa ng iilan na makapagtanim mismo ng marijuana sa kani-kanilang lugar. Nakapiit na ngayon itong si Mermer sa custodial facility ng Libungan PNP at ngayong araw ay sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala dito sa Midsayat naman ay inaresto din sa pamamagitan ng warrant of arrest ang isang akusado sa pagnanakaw sa mismong kanyang kumpanya sa pinalabas na ulat ni Police Lieutenant Colonel Rolly Ranza, ang bagong hepe ng Midsayap Municipal Police Station,
nakilala ang akusado na si Jason Magbanwa Itabag na, nahaharap sa 7 counts ng kasong qualified theft batay sa Revised Penal Code Article 310 na may criminal cases numbers 11139-21, 11140-21, 11141-21, 11142-21, 11143-21, 11144-21 at 11145-21 na may petsyang Mayo 20-2021 na pinalabas ni Judge Christine Camandero Kulaway, ang presiding judge ng Municipal Trial Court na nakabase sa Barangay Sadaan sa Bayan ng Midsaya. Agad na nakapagpiansa itong si Itabag ng nagkakahalaga ng 70,000 piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Ngunit itinuloy pa rin ang complainant ang kaso at talagang idadaan ito sa trial. Isa rin kapasok na balita, namatay, namayapa na ang isa sa pinakakilalang Moro leader dito sa bayan ng Midsayap na si dating Malingaw, punong barangay, Ismael Uting Tamalya. Dahil sa matagal na niyang iniindang sakit, si Tamalya ay actually isang Kristiyano na nakapag-asawa ng Muslim at naging kaisa-isang kapitan na Kristiyano sa isang barangay ng Bangsamoro community dahil sa kanyang pag-convert sa reliyong Islam. Si Tamalya ay nirerespeto ng mga Bangsamoro communities dito sa bahagi ng P. Palma. Minsan din itong tumakbo bilang konsehal sa munisipyo noong 2019, ngunit hindi pinalad, ngunit itinuloy pa rin ang kanyang pagpupursigi ng dialogo sa Muslim-Christian Lumada, kung kaya't sa kanyang pamumuno noon ay naging mapayapa ang barangay Malingaw. At ito ay kapitapitagan sa kanyang mga kapwa Moro leaders dahil nga sa sobrang mapayapa ang kanyang lugar nung siya pa ang namumuno sa nasabing Malingaw. Ang Malingaw ngayon ay kabahagi na ng isa sa 13 barangay sa Midsayap na umatay sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Yan ang mga latest mula dito sa P. Palma area. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig numero 11, Judy Liasoto nag-uulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto, gikan sa may area sa P. Palma, dinhi sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ato ang langkob sa atong mga balitang probinsyala karong buntaga sa atong pagbalik. Atong suwayang makauban ang Deputy Provincial Director sa Cotabato Police sa Provincial Office kalambigit nining COVID cases dinhi sa Ilawom sa Cotabato Police sa Provincial Office kung CPPO. Pila na ba'y nagpositibong pulis? O gadi ba kini maka-apekto usab nga na sa ilang operasyon? Kana sa atong pagbalik, kung man lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayon da sa kakapoy. Mao nang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong TL kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mao tunga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar ug taas gid siya. Mao nang kuyawan na ko sir. Perting gid na kong ampo nga unta normal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon, soft drinks tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa akoa. Dati vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naa nay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo Sir Baug sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, sa alas 5:46 na sa buntag.
sa laray usaba sa atong mga balitang lokal karong buntaga. Tinig ng bayan. Ito ang kinabuhi sa usaka tricycle driver kagahapon adlaw human gilutang sa wa mailhing mga suspetsyadong sakay sa motorsiklo dinha sa may gilid lamang niya sa may National Highway o Davao Cotabato National Highway. Partikular din sa may crossing sa may Purok 1, Barangay Lanao, Kinabawan City, pasado alas 4 kagahapon sa hapon. Ang biktimang tricycle driver na ilang si Rafi Watamama. Adunay asawa, 27 anyos nga taga Habitat, Kinabawan City. Subay sa investigasyon sa kabulisan, nagahulat sa iyang kuan, kining pasahero, kining maong biktima. Dihang kalit lamang niguto, kining nakabonet nga mga suspetsyadong sakay sa motorsiklo nga white plaka. Og sa way daghang rason gilutang ang biktima. Ang biktima na kay agom og samad pinusilan nganha sa iyang ulo nga maoy naghatod sa iyang kalit nga kamatayon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Karong tagna atong siron ang ihap o active cases karon o kumusta ang pag treat usab karon nganha sa atong kapulisan kalambigit nining bahad sa COVID-19. Atong siron kana pinaagi sa Deputy Provincial Director nato no. Ana sa linya si Lieutenant Colonel Bernard tayong atong makauban karong buntaga. Hello sir, mayong buntag ganimo live ta dinis tinig ng bayan. Hello, good morning. Opo, sir, sukad sa pagsud nining atong pandemic, pila na ka mga police personnel ang natapdan ni ining COVID-19, sir? Tuloy, no, Andrew, no, I'm sorry. On record, from the time that naiabot ang COVID sa tuwa, for North Cotabato PNP, no, that's in close or police station, ano na kita ay naging confirmed positive niya 87. No? Oh. Mm-hmm. So, it consists of seven police commission officers, kaning ato mga officer na mga police nga with the ranks of lieutenant kataas. Mm-hmm. Then sa non-commission officers 74 kung sa atong lang uniform personnel, ano na kita ay unum. Mm-hmm. Pilay active cases karon sir? Sa pagkakaroon lang ang atong active cases, we have actually 18 lang, no? Mm-hmm. Ngayon, sa Misayap, wala na dahil nakagalika sila. So, stations of concern ang atong Kabakan o Mlang, no? Oh. We have 7 in Kabakan and the rest, no, na, nasa recovery stage na o quarantine, no? For direct contact persons. So far, atong naibawan na kaubang Andrew, no? Morning 8 o 7 na sa Kabakan o Mlang. Sir, klaruhan ko lang, no? Kaya na ko nakuha. Sa Matalam ba ning 8, sir, o sa Mlang? Sa Mlang, no? Sa Mlang, 7 ang Kabakan. Oo. Sir, kining na-mention ni mo nga 87, including kining mga active garon. Asa nga top 3 din ha, nga police stations nga medyo taas-taas? Ang top 3 ito, kaubang Andrew, kining Mlang, no? Kining Mlang. Mm-hmm. Ah, okay. Misaya pa previously, doon na kita ulom. Mm-hmm. But they've already graduated, no? From isolation and from quarantine period nila, no? Wala na active cases in Misaya. Mm-hmm. Sir, kini bang na-positive karon and gi-isolate karon nga police personnel, may nakatoka ba yun ang each municipal police station, sir, nga at least kung aduna tay operatiba nga nag-positive nining COVID-19, dito lang po sila or giusa lang ni din ha sa IATF ha, mismo sa usa ka munisipyo nga under sa Rural Health Unit, sir? Well, ang plano ng mga Andrew na in case sa Kabakan, I just talked to the chief of police of Kabakan, no? Ang ilang lima na sa Kayaga isolation facility, this is manned by force NGO of Kabakan. Mm-hmm. Then ang isa, because as I mentioned earlier, there are seven, ang isa taga Magbet and he is taken care of by Magbet LG, you know, sa isolation facility because you have the option, no? Especially so if puno na ang puno na ang isolation facility sa Kabakan, they have the option na magpa-isolate sa ilang municipalidad, no? Kaning isa taga Magbet, ang isa taga Kinabawan, no?
And for Mlang, according to the Cebu Police, they have utilized, no, the respective banks. Kanang ang normal mga kapulis ng Mlang, especially if there is enough space within the police station. Ado na yung mga bank houses, no? Ado na yung mga kubo-kubo nga gitawag na mo. And they're confined there, no? Now, without any chance of going out, kinukordon ang respective bank houses aning nasa Mlang police station, according to the Cebu Police, no? So, yung walo ka positive like isolate sa bank houses just few meters at the back portion of the police station. So, doon po yung naka-quarantine, no? And wala yung movement, no? Yun. They are confined within the bank houses at the back portion of the police station. That is in a case of Mlang. Ah, so ganito sir, kanya-kanyang diskarte lang po. Ito pong mga municipal police stations, kung may bakante, pwede nilang gamitin. Eh, wala gini siya specific design for the PNP nga kung ugaling sakop ninyo is may separate isolation facility mo. Also, although managed gyapon sa IATF. There is, no? There is that required isolation facility, but it's not enough. Ah, yun. Before we have not anticipated that the condition will go this far, no? So ang among isolation facilities mga isa dua katao lang, no? So tungkol kay ang surge ng COVID na taas kayo, beyond our expectation, so gigamit na mo itong whatever facility nga naa na kami, no? Individual facilities na among gigamit ko nun. Nonetheless, food staff, mga tambal are still taken care of by MHO ng respective NGOs, no? Providing food stuff, no? Hindi naman sila kagawas. So, gihahato lang sila through the CUP. There is an overwhelming support from our NGO, especially from Kabakalan Blanc. And just like what happened also in Misayap, no? The Misayap NGO provided food, mga medicine, kunin mga prutas pa sa atong mga personnel, no? Pinaagi sa atong, ginapaagi nila sa atong hepe, no? Sa Mlang, Kabaka, no? Other stations are doing the same, no? Kung nahitabong yun po sa Armada, or LGUs are providing organizational support na mahatag nila sa atong kapulisan. And in terms sa operation, sir, naka-intact ang atong augmentation team din, ha? If ever nga ang usa ka case o ang surge mapagan sa usa lang ka municipal police station? Actually, the operations, no, ang activities sa kapulisan is not affected that badly. Ah, okay. No? Tungod kay we have enough number, like sa Mlang, ang iyang strength is 71 minus 8, you could still operate, no? In the case of Kabakan, medyo Kabakan has vast area, tapos ang area, so augmentation has been given to Kabakan, like 10 personnel and 2 investigators, no? Were sent to Kabakan. That will depend on the number, the strength of the personnel of the station. Hindi mag-decide ang among permiso sa director ng Henry Villar whether or not to send any augmentation, no? So ginatanaw sa atong provincial director kung kinahanglan ba yun ang pagpadala, because each station, no, needs the personnel also. Aduna po sila problema nito, and with number of taskings nga gihatag sa atong balikat, no, sa atong shoulders sa this time, is okay magpadala, no? That is a case-to-case basis, Raubang Andrew. So meaning manageable gihapon, sir, bisan pa man nga na mention nimo kaganihan, wa mo nang expect nganong ani kataas ang posibleng ma-infect nga na sa inyohang mga personahe? Yes, no, we still take that cater to whatever complaints nga kinahanglan. We respond to whatever calls for police assistance, no. Ang isang ang innovation nga ginahimo nga tokoh mga Andrew is for police stations nga doon ay mga detainees, we do not allow visitors, no? We can only send in food stuff. Diyan lang sa ato, gawa sa police stations, and they will be distributed sa ato mga detention prisoners, no? Sa ato mga custodial o lock-up detainees, no? Dito sila makasulod. And limited numbers. Like kung doon ay complaints, doon ay witnesses,
we do not cater them at the same time. Yun. We cater them one after the other. Mm-hmm. Sir, atong lakbitan kining hisgutan unta ninyo ni kaubang loy unta no unya alas 6 sa buntag ato na lang lakbitan mubo lang. Sir, tawag ini gipalugwa na ang executive order kagahapon adlaw kining sa pagpatuman og bagong mga guidelines ining GCQ. Sir, can you tell us unsay kabaguhan karon sa mga musulod along sa ato ang border dinhi sa North Cotabato? Well, sa atong borders, no, kining RT-PCR negative result o kining completion sa vaccination are no longer required, no? Except if you really manifest symptoms upon inspection sa borders, no, ginaubo ka, there is a remarkable sign na doon na kahilanat, so you'll be required to present negative RT-PCR result, otherwise will be sent back to your destination, no? It's of course, kung you'll just be coming into our province for leisure, yun, no? Even at leisure lang, maligo, so they will not be allowed to come, you know. They'll be required to at least present. If they're coming here, coming in for non-essential activities, no? And ang kamagawan, of course, kaubang Andrew, is yung for opening the churches on Sundays, no? In deference atong religious belief. And it was actually a product of extensive discussion. Ano lang yung mga mayors na yun. Yung una, nga dapat pwede na tuwalao ng mga church activities. And still we are now. They are now allowed, but of course, 30% lang talaga sa venue capacity sa isang lugar. No? 30% lang siya. Muraga subay na sa general guidelines na to sa National IATF, sir. Ano? Sir, tawag ini klaruhon ng nako kining border na to. Kining dili na kinahanglan ang RT-PCR negative result alang sa mga residente sa North Cotabato nga mapapauli dini. Apan alang sa mga mudayo, sir, essential ba kana or non-essentials, required ba gihapon sila? Dili lang yun. Dili lang yun. Unless they manifest itong mga sintomas nga sa COVID-19. But they are no longer required to present. But dili makasulod ang mga non-residents sa North Cotabato, sir, nga dili essential ang adtuan din hi? Of course, they did not allow that. Kung halimbawa, matulang din kay mga ligo, sa mga research na to, kung mamisita, well, they didn't have to present. No? Because even before the GCQ, hindi talaga allowed yung essential travel. Yung travel for leisure, hindi not allowed them. Lastly, sir, unsay tawag ta innovations karon ngay mo ninyo hilabi na kanang mulabay lang bitaw dinhi anang adlong Domingo kay mao ni ang unang napati kani adtong problema sa sunod munisipyo dito na napara kay gi-allow dinhi sa may border kay mulabay lang paingon dito sa Bukidnon, paingon Cotabato or paingon dinhi sa may area sa Sultan Kudarat. Well, allowed na sila this time because as mentioned by EU 31, wala na nga yung new movement sa Andre. So, you can freely move. You can pass through North Cotabato. Katong mga wala na problema sila. As a matter of fact, no, merong mga questions as to yung mga establishments ba can offer you stuff. Because it has become a disinfection Sunday. Of course, we do not allow people to be selling stuff. No? It's a disinfection day. No? That is as good as saying... Sarado? Sarado siya. Ah, okay. So at least ang kalahian lang is pwede makagawas ang tao pero ang mandatory sa mga establishments mag-disinfect o dili magpasulod o mga mamamalit, sir. Yes, that is how we look at this new EU o mga ano, no? Although... we have not we do not have lawyers in the CA as you question us, but that is how we interpret this new EU, you know, na hindi pa rin allowed yung mag-dispose ka ng items mo, food stuff mo, because it is a disinfection Sunday. Iyon po, maraming salamat. So daghan kayo nga salamat, Colonel Bernard Tayong, sa panahon nga imong gihatag din sa programang Tinig ng Bayan. Maayong buntag gani mo, sir, o ang pinggarunay Andrew, salamat, no, punta po na let us all observe itong mga third floor staff o no, standards nga dapat ma-achieve na ito para maundang na gini nga itong problema at ito bang gini sa North Cotabato. Okay po, mayang punta gini mo, sir. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan!
Inyong nadunggan ang deputy sa Cotabato Police Provincial Office, no, ang Deputy Provincial Director Colonel Bernard Tayong. So kalambigit ni atong kaso sa COVID-19 sa atong hanay sa kapulisan, o gingon man nining short ang information kalambigit nining border checkpoint nato karon sa pagpatuman sa GCQ. Wa nakita igong oras sa atong pagpanaguman sa unang-una sa programang Tinig ng Bayan. Musunod na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Atong kauban nga rin si Kaubang Grace kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok hangtod og mga adlaw mag-uban kita. Dang salamat ang umanamilit na lamang kita kaninyo ha. Unya na ang kining weather update. Kini si Tinig 43 sa manamilit kaninyo og magaingon ang nagpakabanang katawhan may mataog dalungan sa malambuon nga kadilingban. Maing buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mommy, thank you po. Thank you for what, baby? My teacher told me that I am bright, tall, and healthy. Thank you po sa Kidiyaki Vitamins, Mommy. Alam mo, baby, more than 20 ingredients ang Kidiyaki Vitamins. Kaya you see, it's good for you. Good din ito sa ibang kids, Mommy? Oh yes, baby. Come on, invite them. Hi, mga kids. Kayo rin, mag-Kidiyaki Vitamins. Ako rin, Mommy, mag-Kidiyaki. I like Kidiyaki. Basta Yaki! Yummy! Mapalit na sa mga butika. Mga kababayan, may bagong produkto po tayo.